Good morning, baby. Uy, ginaw ko burikat. Oo, 18 pa ni siya, pero minyo na ka? Uy, ginoo ko. So, sa lugar ko? Uy, Quinta, dis kalibutan na. Huy, mag-shots ta unya, uy, ginoo ko. Hubugon daw ko niya, guys. Oh my God, I'm so excited. Hello mga mads, no, hello. Karong adlaw, tanawa. Mga brisa tagsuga. Ang kansuga. Kanang tanawa. Way too big. Lutag CR para sure. Way too big. So akong solusyon ani. Akong solusyon gyud. Maligo na lang igos outside Cagayan de Oro. 1, 2, ready? Yes! Hello mga mads, mga pingug at ngal, no? So naatakaron sa tiny house Talisayan, Misamis Oriental, and yes, take note na ay tubig diri. Busa karong taon-taon maligot ano. So i-room tour sa tamo. Watch this. Come on. Hello mga mads, no? Naatakaron diri sa Tiki Bar ni Tiny House, ang balay ni B. O mo gid ang tawag diri silang area gid. Tiny House, balay ni B. O kamo na bahala kung si pasabot sa B. Siguro ako siguro din siya. Ang tiny houses, it can accommodate mga 3 to 4 persons in one house. But not bad guys, kay you know what? The place is so cozy, the place is so nice, it's so clean and well maintained. And grabe ka bugnaw ang aircon, of course. Bisod sad no kung ang aircon igang no. So anyway, gikan sa house, mo na din ta sa dagat, no? So, let's go to kinabuhing dagat. Stay tuned. Langga! So, ayun, nagulak na cost. So, going na ni sa dagat, guys. Few meters lang yun siya away from the tiny houses or tiny house. 200 meters siguro. Muadto mi karon sa kinabuhing dagat. So, dito na to makita kung unsa gid ang kinabuhi nila sa dagat. Alam mo to atong kung ano atong driver? Ano to atong sundo? So, this is the house di ay akong gi-stayhan. Kung ano ni siya guys, 2,000 kapin na ni siya, mga 2,700 siguro, mga buta na 2,800. And tip na ko para sa mga gabiyahe, no? Kung magbiyahe ganita, ato yung pangandaman, no? Dili siya basta-basta ora-orada na to sa lakwon. Kaya daghang kay angay i-prepare, no? So you prepare yourself emotionally, financially, physically. So yes, na driver. Hi!
So di namin mo baklay nung sakay rami. Hi babe. Good morning baby. Lagi mo ko recap. So, yung giveaways ni Airdel, na daw siya sa mga 200 meters from Balayni B tiny house. Pwede naman tayo backline, pero of course, garbusa biya tang. Garbusa sa maligog, hindi ka karon. Agay! Binasakay naman guys, Diyos ko dahil. Naginoon ko ka pa, nagsara di ni mabasa. Yes. So mga pila ni ka steps kaha ang Balayni, ang Kinabuhing Dagat. Mga pila ka steps. Mga 3 to 4 minutes siguro na walk. Mga 3 to 4 minutes nga walk guys. Uy, ang mga manok ha, maligsa ng mga manok. Nara ang Kinabuhing Dagat guys. Musulod ta guys. Oo, Garbosa ni siya nga area no. Garbosa na siya nga area. Welcome to Kinabuhing Dagat. Yes. So we have a reservoir here. Char. And then this is the vicinity. Ate, say hi to me. Char. So muna lang comfort rooms. Diba? Kinabuhing Dagat. So muna sa tag-iya, no? Diba? It's so fresh in here. So muna ang dagat, guys. Pak Lavan. Hunas kay siya karon, no? Then na sila view deck diha. So as you can see sa akong likod na ay beach, beachfront. Narito karon di ay sa Kinabuhing Dagat. We have 5 cottages here and kada cottage na gina siya table. Oo, di ba? Grabe ka convenient. So over there also blah blah blah. And their view deck. So ang view deck nice kay siya nga area kung gusto mo mukaon or mapag-isa, di ba? Kung di ka gusto mo share sa imong pagkaon o dito na ka maglahit ng pagkaon, gawas sa imong cottage. And adto ta sa ilang shower area, diba? Sulod ta. Kung iyon ang suga, diba? This is their shower area. Diba? Na yung mga shower. Of course, shower area ko siya lisod sa. So, duha ka buok, no? And ato din ta sa ilang comfort room. Very important kitang comfort room sa isa ka resort. Okay, of course, we always find comfort in our comfort room. Suga na to, suga. Ang napansin ako sa area, no, sa comfort room nila, humot. And this is for the boys. Iho. Iho. Diba? Urinal and then kato da yung sa toilet bowl. In fairness diri guys, no, limpyo kaayo guys. Makita ginako gid no nga meticulous kayo tag-iya, no? Manira sa pagpertake kasi kasabaan ta just ko. Okay, check atong water. Pak Lavan. Thank you so much. Ang kaning area guys, naatay reservoir. Ito diha. So, di ta basta-basta mahutdan ng tubig, no, kinatay reservoir. Naay reservoir ang Kinabuhing Dagat. So later on mangutana ta unsa gid ang klase sa ang Kinabuhing Dagat. So kani siya off limits. Bawal ta mosulod off limits. But since pasaway ta, mosulod ta charot lang. So dili sa Kinabuhing Dagat no napod sila mga pangkayat. Pangkayat. So natin salbabida, natin mga kayak, mga boat, and then kato day mga salbabida nga murag inflatable nga bed. So mangutana sa dita di ay ate, mangutana ko tiba. Unsa kani atong mga oras sa abri diri? 8 to 5 rami. 8 to 5. Ang abri diri is 8 a.m. to 5 p.m. lang. Oo, ngano man. Ngano dili overnight. Walay tulugan diri. Oo. Busa kita kumuani ta diri sa Kinabuhing Dagat. Dito ta mag-check-in dayon sa Balayni B. Wala man tay katulgan diri. Bawal man katulgan ang kaninga balay kay sa tag-iya man gina siya. So, if I were you, sa mga nakalaag diri sa Kinabuhing Dagat, dito ta mag-check-in sa
Balay ni Be. Balay ni Be. Balay ni Be. Yeah. Balay ni B. Diba? So that's it guys. Thank you. O si pangalan na to? Si Ate Divina. O sa kinabuhi sa kinabuhing dagat. Naadiri ang among mga panginabuhi. Hoy mo ba? O kumani mo diri, makita nimo si Ate Divina, gapamaligyan ni sila mga chichirya. Oo, mga mo nilang kinabuhi diri. Oo, hi, good morning. Hi, isa pangalan nato? EG. Single? Weekend. Tiken na ka? Minyo na ka? Pila edad di mo ngaron minyo na ka? Pila edad di mo? Huli si Utsu na ka guys, times na nakurat ko no. Si AJ no. Oo, di si Utsu pa ni siya pero minyo na ka? Huy, Ginoo ko. So sa lugar ko. Way kwinta dis kalibutan na. Ano na minyo makag sayo? Saan ta mga lami man ana lugar? Uy, Ginoo ko sa'yo. Sino kini mo na minyo da? Pila ni mo anak ron? Uy, Ginoo ko na si anak guys. Uy, Ginoo ko. Kung siya 18 minyo na ako lugar 38 sa lugar ko immortal. Immortal ka single. Sige na lang, ato na lang ng iligo no kay talag sarab at makaligo diri sa talisayan ug talag sarab ta mabasa. Nakurat kay ko. Nakurat kay ko ato niya kay minyo na dito siya di ay. Minyo na dito siya kuya. Si AJ. Uy, Ginoo ko minyo. Uy, tulo ka buk anak nimo? Di ka gusto mo uban sa bayot? Ano ka gusto mo uban sa bayot? Ala, minyo naman ni siya guys. Uy, nakurat kay ko guys. Ito talaga ito ang mga single pantod karon. Uy, maglihok-lihok na ta, uy. Magsikay-sikay na ta. Ginoo ko. So that's it guys. Mga mads na naghukas na ko kay para maligo na kog dagat ron. Atong i-feel kung unsa gid siya ka balason o dili siya batuon nga dagat. I will give you the camera to Ariel para siya na mo video no. So guys, karon ako nang gihubo akong sanilas kay para i-feel ginako ang balas no. Yes, kay panagsarad kay taga ligog dagat. So let's go. I just wanna feel it. Hubo na ta guys. Fairness, dito siya patuon. Dito siya patuon ba? Dili. So maligos ako. So ayan guys, nitampisan ako sa dagat no. Kay panagsara kay taga kabasa. So di ko na mga tao kaligo dito sa unahan. And it's still almost 7 AM. Yes, ingon to si kuya nga magtod ako sa unahan. Pero my gosh, nako kaya guys. Malumos pa lang ko no, hello. Walay mo tubos na ako. In fairness, ang ilang dagat diri ha. Dili kayo sa batuon. Pero kayo makakita nga mga plastic, no? Naginiuban mga plastic, wala nang lutaw. Dito naman. So kita mga mads kay single man tan, no? And biologically available. So mag-flirt na ta karon, no? Panggubaon na to ng mga relasyon nila diha sa dagat. Nato amigo dito sa nahan, no? Bas ako, Bing. Ariel, bas ako. Ariel, bas ako, Ariel. Ariel, bas ako. Lumsan. In fairness, ako glawas sa itong amigo, oh. Uy, Ginoo ko. Bas ako, Ariel, B. I really had fun diri sa kinabuhing dagat. As in, very nice kaya ang place.
AJ, bye-bye! I-refer na ko sa imong mga single nga mga friends, ha? Huy! I-refer ko ba? A few moments later. Hi! Oh my God, nanak ko sa Tiki Bar, guys. And of course, na atong friend diri. Hi! Ako yung uyab karon, ha? Oo. One karon, single ka karon, wala yung asawa. Bitaw mo, so yes! Ang giserve ni host karon is humba. So, manihapon ka mga mads, no? So, na humba o juice. O, diba? Huy, mag-shots ta unya. Ako ginoo ko. Hubugon daw ko niya, guys. Oh my God. Oh my God, I'm so excited. Pasensya mo sa asa. Pero ay, yeah, so manihapon ata, guys, no? Dili sila ga-serve og panihapon pero karon kinaaman ko diri, of course gwapa man ko, lami man ko. So nag-serve sila og panihapon for me. Ang ilang ina-serve gid nga food is normally kato mga barbecue. Kana bitaw dali na ma-prepare bitaw na ay barbecue, chorizo, pork belly, lean pork, isaw, oo. Then lucky, walay lucky. Ang hapon na tanong kay lisod po kung ako yung kaunon. Hoy! Ba yun. Or siya akong kaunon kay para mabusog na ko. Naglagurot ba? Lagurot kayo akong abay. Hi. Papagyan na ka siya. Pwede ikaw akong panihapon? So, mga mads, no? Humana ng panihapon. So, mag-shots na ta. Ato na ning i-shots. Mahadlok mong kong shots, Ariel, mong good kay. Nga no? Kanang allergic mong good akong legs. Sige na, kaya ako nabahala sa imo. Hoy! Yes, mahadlok ko kay mo. Kuan mo good akong legs. Allergic ba ka ng mobilangkad ba? So, ayan mga mads, no? Hubog na ko. So, anyway, mga mads, no? Dili na ko na-discoveryan sa balay ni B nga nadi mainom diri para sa mga single, di ba? Would you like to discuss about it? Ito, okay? Ang single nga ang ilimnon, mao ni siya mga mads, no? Ang singleton. Muning ilimnon sa mga single. Mangutanong ko sa imo, Ariel, single ka ba or ninyo? Pero masingle kung layo-layo, mga 2 kilometers away. O minimum. So, masingle. 400 meters. Mahangyo ra ni siya. Hoy, ginoo ko. So, if you are given a chance, Ariel, ako pangutan, if you are given a chance to choose between your wife and me, why me? Ito, okay, roll lang mga mads, no? Roll lang. Ito si Ariel. Sana all. Pwede mag-ingon kung sana all. Ito, okay, so yes. So, mura to mga mads. So, magtiwas si Mig-inom, no? Kaya mura, makita gina ko sa mata ni Ariel nga Pamaak na. kanang lagi siya plano nga masama sa ako ama, no? Pag may alak, may Balak. balak. So, mura to mga mads, no? Few moments later. Let's end the night. So, musulod na tas kwarto. So, ayan. Grabe kabugnaw ang kwarto diri, no? Like, manggahi gini mong pakakang. Nanotbrastasan ko earlier. So, I just took this video for documentation purposes. As you can see, alam mo na kitong skin, oh, di ba? Pula-pula na. So, mga mans, I had fun. I had fun with Ariel. So, yes. Matulog na ta mga mans. So, oh my God. The cotton is so soft and it's so fluffy. Murag lamig, hindi siya pangkuan ni Riba. Kanang kuan. Alam nyo na. So, good night na mga mans. Once again, good night. God bless us all. Hubog na gid ko like. Hindi ba siya hubog, but tipsy. Maraming anak. Love.